Kasakit. Diba? Nisaad ka nga ako lang imong higugmaon. Nisaad ka nga ako lang imong unungan hangtod sa kamatayon. Apan imo namanuan ako nga gitalikdan. Wala na ba ako'y bili kanimo og kapuslanan? Nga kining akong kasing-kasing gipugsan mo man sa kagulanan. Nisaad ka ba nga dili na ikaw mulingi pa sa lain? Kay ako ra daw ang sa imong kasing-kasing nga nagpabilin. Apan imo akong gibakakan, kay aduna naman di ay kay lain. Sakit pamation, nga ang tanantang panumpa nahanaw na sa dayon. Kay imo nang gibudhian ang binuhat nga kanimo nagmatinud-anon. Oo, nitulo akong mga luha, kay dili ko gusto nga ikaw mawala. Pero ang gugmata parang bula, nga sakalit lang sa usa ka pamilok, dili ko na ikaw makita. Ang tanan natong panumpa o pagsalig, pagkaanugon, kay kitang duha wala man magkadayon. Kasakit o pagbakho mo'y akong naangkon. Buhi na lang natong handumanan ang kaagi sa atong kagahapon. Buot kong magpakiloy pinangga nga imong balikon. Apan wala ako'y gahom nga ang imong kasing-kasing pagbalik akong angkonon. Maong pilit ko na lang ikaw kalimtan sa dayon. Ug giampo nga sa kanunay ikaw lang magmalipayon. Salamat, gikan ni Sairi Lidinio from Bai City, Negros Oriental.